naong. Unsa bati kog naong? Mm. Nya, kung bati kog naong, bati pud kag naong kay anak man ti ka. Hindi. Hindi man. Pak! Isa may ingon bati kog naong. Ata. Bati man kag naong daw. Isa may nag-ingon nimo. Ikaw. Ikaw, anong nabati man akong naong? Bati man kag naong daw. Ikaw ray batig naong. Ikaw bati naong lagi. Dili ko batig naong, ikaw may batig naong. Ikaw bati naong. Ikaw ra. Ikaw. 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 Ikaw ra maot. Bati imong naong. Di ko mo kay bati man kag naong. Anak man ti ka di, bati pud kag naong. Bati kag naong. Mo gani, ta parehas tang duha batig naong.